Sir Zen, maayong adlaw og ingon man sa mga Good Samaritan. Dako ang akong pagpasalamat dihang nasayran nako nga din hinasab sa among barangay sa Pigsagan ang sunod nimo nga bisitahan. Nakita manggod nako ang imong mga krusada nga maghatag kag bugas sa lugar nga imong anhaan. Pasalamat sab ko nga ako ang imong napili nga mahimong kauban sa paghatag og grasya dinhi sa among nga barangay. Usa unta sa akong hangyo nga matagaan sa bugas gikan sa Good Samaritan. Kining among silingan nga usa ka mag-uuma. Sukad pa kaniadtong bata hangtod nga sa pagminyo niya. Anaa sa pag-uma gatuyok ka ang iyang panginabuhi. Usa pod sa mga rason nga nung gusto nako nga lakip siya sa matagaag grasya. Gumikan sa iyang balay nga nalumpag na. Napugos siya sa pagtukod sa bag-ong puy-anan. Aron adunay kasilungan, panahon sa pagpundak sa ulan, ug katulgan sa pag-abot sa kagabion. Daghang salamat, Sir Zen, ug sa tanang mga Good Samaritan. Daghang salamat, Sir Tyson, kalipay nato nga muhatag og inspirasyon ngadto sa atong mga kaigsunan. Baliko nako sa makadaghang higayon. Dili ko adunahan. Yanong lungsuranon ra ko, apan maning kamot ko nga matagaag katumanan ang inyuhang mga hangyo sa atong mga Good Samaritan. Busa, basig na amoy silingan o mga kaila nga angayang hatagan nato sa bugas gikan sa Good Samaritan. Og Zen kahatol t-shirt. Ayaw kamo kaolaw sa pag-comment. Mahimo sab nga mag-PM. Daghang salamat. Tara na, ising kahatos lugoon sa mga Good Samaritan. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Muhigala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.